gihapon man eh. Oy, ano ka pre? Mag-uli unta ko ning tataran pre ba? Matay. Nakabantay na jud ko nimo ba? Mano jud ka dire mag-uli ka butang. Ito na jud mo nangaon me. Dili pod pre ay natunong lang pod. Buya gini mo pre. Ay, minutos ta. Eh, kada. Ay, buga. Ay. Kuan pre kanang gamay naman lang di among luto. Gamay ra among nalungkot gani ha. Bahaw man eh. Ito lang kaon sa inyo pre. Yung agay. Walang sa tay agdahay ron mga idol. Kay mahal man kayong bugas. Kini bitaw ang kamahal sa tong bugas. Sus. Maura kini hinungdan mga idol nga dili kita kapangagda. No? Grabe ang imong 50 pesos karon. Di na gid ka aptag 1 kilo. Ano na nga walang sa tay agdahay karon. Kamo dra mga idol. Okay pa ba mo? Makapangagda pa ba mo kung naay mag-uli sa inyo agtadtaran? Ano hinungdan mga idol nga ingnon tag batig batasan. Di naman ta kabalo mangagda. Ato namang papaulion. Nandito na lang sa ilang balay pagkanon, pastilan. Mao ni gid atong kahimtang karon mga idol. Anyway, thank you kayo mga idol sa pagsuporta, sa pagperme, lantaw sa atong video, sa pag-share, especially sa pag-follow ninyo sa atong Facebook page. Thank you mga idol. O hangtod na po sa next video. See you mga idol sa atong next video. God bless. Bye-bye. Hindi mo ito, wala naman tayo luto. Mahal mo ang bugas taron. Dami mo ng bulad doon. Ay, nabagyan na kami mo. Ito. Mahal na niluto karon.